Upat ka menor de edad nga ginabugaw online sa ilang kaugalingong inahan sa Hingoog City ang na-rescue sa kapulisan. Ano ang dugang detalye? Dakpan sa gihimong entrapment operation sa Women's and Children's Protection Center, Mindanao Field Unit sa PNP, ang usa ka alias Jenna. Human niini gibugaw online ang usa ka 2 anyos nga batang lalaki niadtong adlaw Miyerkules. Sa investigasyon sa kapulisan, migawas nga inahan lang sa biktima ang suspect. Lakip sab kuno sa ginaabuso online ang mga igsoon sa biktima nga 6 anyos, 4 anyos ug 2 anyos nga batang babae ug lalaki. Si alias Jenna kaubanan kuno sa usa ka online offender nga una lang nadakpan sa kapulisan niadtong bulan sa Pebrero. Yung in-offer niya sa undercover investigator natin ay 12 years old, and then yung younger brother niya is na dalawa is 6, 4 and 2 yung youngest yung babae. Daling gi-turnover sa Hingoog City Social Welfare and Development Office ang mga biktima alang sa ipahigayon nga counseling. Samtang gipasakahan na og patong-patong nga kaso ang suspect, may kalabutan sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022 og Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. Posible kuno nga aduna pay laing mga kaubanan ang suspect kinsa palayon pang ginapahigayunan og cyber patrolling sa mga personahe sa WCPC Mindanao Field Unit. According sa disclosure nitong anak niya mismo na in-offer niya sa atin is may mga grupo sila doon lang mismo sa barangay nila, at yun yung subject for in-depth investigation pa rin natin para sa ganun ay mapatigil na natin. Kung di man natin mapatigil, at least na mahuhuli pa rin natin pag hindi nila hininto itong masamang gawain nila. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.